na may order dire pagkaon ay. Wala ka kabalo. Pero wala pa na siya nabayaran. 7,500. Kinsa may magbayad? Ma, mag-deliver may atong i-order na pagkaon ba pero wala pa siya bayari. Saan na naman? 7,500. Nawa, Jimmy Cash. So, tanaw na mo sa kay ma'am kung Wala, tanawa. ihag itong order. Ayong hapon. Ay, ayong hapon ay. Nakita ni Ma'am Telma Mundo. Daw ni Nay? Telma? Nay, na may order dire pagkaon, Nay? Wala ka kabalo? I-deliver ni pagkaon. Pero wala pa na siya nabayaran. 7,500. Kinsa may magbayad? Asa man ba? Pwede magpatawag na? Siguro magpunan na ba? Oh, dali ra. Balik mo gud dayon. Ma, mag-deliver may atong i-order na pagkaon ba pero wala pa siya bayari. Hala. Saan na naman? 7,500. Nawa, Jimmy Cash. Kinsa na nag-order, ma'am? Nakapangalan Nakapangalan kita kay Ma'am Telma Mundo. Tanawa lagi. Pero wala ko siya bayari, sir. Man, ako ka ng utang nga ba? Unsa ka na? 7,500 siya tanan. Sa imuha man nakapangalan ay. Ako na ibayad. Igatod mo ano. Yung sama na siya. Bayad. 7,500 na. Pao ka ba nung sa dira na yun? Ang pangalan kay Telma Mundo. Paon ninyo, sir? Ano, ang sama naman? Pao naman? Ako na mo sa kay ma'am kung Wala, tanawa. ihag itong order. Pinamay pangalan dirigod nakabutang Telma Mundog. Oh, tanawa na. Yatod pa namo na ibagi kan pamikidapawan. Oh, ikaw magkidapon. Gahapon man siya gitawag ko. Na. Ma-deliver daw karon diri alas 5. Ano, sas, mama. Nya, ma'am, sa may pagpratol na, ro. Sa yapi, nakakarga sa pan? Biditad. Saan ka na? Nandito na, Andre. Ali ma'am, pa-check na mo lang sa imuha ma'am. Uy! Uy, ako na kasi ngayon na. Ah, check lang to. Tay, kuyari na, ha? Tuga ko order sa Yorker. Sa dito na nawag gahapon ng babae man ikaw man siguro. Hindi, wag ito kabaluan ni ba? Ah, Wala. Uy, Diyos niyo, mama. Wala niyo po. ali na i-check na lang na kaya wala na. Wala na ba yawa ko? Hindi ka na i-check sa imo mo na pangalan. Surprise! Happy birthday! Joke lang na ya. Happy birthday! Dali ka tayo.
sa kayo. Ay, joke na kayo ha. Wala kayo kayo nun. Wala na kayo, wala na lang nakita kayo, wala na bayaran. Bayad mo din na. Happy birthday. Pinaksan tayo, ayaw pangurong, nangurong sinabi. Wala na kayo nun. Ay, wala nung birthday ni Sir Jesse. Ikaw si Sir Jesse, sir. Okay, happy birthday mo. Ay, kamalok ko siya nagpadala. Nakakasya mensahe para sa imuha. Happy 60th birthday, ma. Kabalo ko, natingala ka sa among gibuhat para nimo. Ining among gibuhat para malipay ka sa imong birthday. Nasukan-sukan, karon pa nimo masinati. Malat sa atong pagkatihon, ma'am. Inaot lang ka unta. Ini among ginimo karon, malipay ka sa imong birthday, ma'am. O magpasalamat sa Diyos sa Ginoo na ikaw ang among lahimong kinahal sa kalibutan. Wala min ang mamay. Isang pasapos sa likod sa ula, hangtod karon. Wala siya kung kami sirili sa isang mga anak. Isang kawan, wala ko siya o aming pamilya. Kung naon ko ka magpapalo ka ka. Salamat, gusto na mausap ang kanan. Isang kawan sa aking batang sa masahay, pagpili sa kapon. Naalangyan ka, pagpili niya ko sa botla ko. Kung ang hinaot ko ma, katagaan ko sa Ginoo ang taas yung pinabuhi para makauban sa panahon ka na. Kung wala ko sa happy ka lang ulit ma. Ang sinibet mo, ayaw ka po na hula ang problema. Problema na, mag-hula mo. I love you, mama. Kung sa kanan yung mga iagaw ni mama, salamat kayo ninyo. Nagpuon, kung sa akin mga isuon pa, daghan kayo salamat sa support ninyo para lang kung malagot ang mga plano. Love you guys. From Saudi Love. Anak na ako doon. Happy birthday, ma. Happy birthday. Isa yung wish kay mama. Okay, sir. Isa na ito ninyo, sir. Ayun lang. Tagaan niyo siya. Ikaw ang wish mo, mama, na parang sa taas na kinabuhay o more good health. Happy birthday, mama. Sir, dali na sir, na mag-blow na candle. Happy birthday. Salamat. Dahil nga yun sa price. So, ito kabalungan na aking kuwan sa kuwan sa kuwan. Sa dito, dapat kago. Sa dito, kuwan sa kuwan. Sa iyong mga anak na kami sa pagkat siya. Surprise ko, pero kung kapalo nga mauli, di ba? Ang mga
Walang sakay ko sa imong mga anak ngayon. Wala na, gado ako lang eh. Basta natin yung pangalay lang na. Okay, happy birthday! Kami access Lord and of surprise sa Kagapawan City. Kami kasi karoon nag-isang sa kakusog sa ulan na abot nila sa inyo line. Happy birthday po! Salamat! Asan kayo count sa lahat ng anak ko? Thank you.